What's up mga kagay? Good morning! Padung ko karon sa health center kay XCBB. Nasa immunization karon. Yung una na sila sundoy. Nawahi pa ko kay nangita po ko darang ijahang immunization card record ni sa health center. Kaya sa lagi makalimot lagi ko sa magaw ba? Aray ko. To hasta tayo undoy og si Bibi. Ang si Bibi kay natuog man na kay pag magligo hanggi pasuso hanggi busog karong matuog. Aron ini tusok matuog si Ja. Ay, shout out ko sa Gamonde nangaon sa restaurant, mga gwapo. Mao ba? Gwapo. Hello Bibi, good morning. Mga tito tita, I'm sleeping. Sleeping ta karon. Kapoy, na milk drunk ni kay hanggi pasuso milk drunk. Agang pusod na tarong. Ha? Tarong ang pusod. Isa pusod. Ay, hello. Mao. Pila ra kalakang. Intaon ako magikulbaan parang Bibi. Uy, manghilak na po ko na das lagi kahilak-hilak ra bagad ko. Grabe di padili makakita sa imong bata nga sakitan ug taman aron sakit tapos pamati. Di ana Miss Health Center ni sa Zoom kay arong di bita pud uwaw sa nurse kay kuan ra ba ni special ra ba ni ijahang pagka-immunize kinawahi man jud sa schedule kay ares so ka isa ra mag-schedule sa kabuan alanganin mag-ijaha. Uy, mata naman nagpatubo-tubo masimod. Mata na pero katugon pa. O pa man na nag-nurse nga mo tusok nimo bata. Bata. Hilak-hilak ni rong inahan, di ang bata. Baliktad. Aha. Aha. Hilak-hilak. Uy, nagpalibat-libat. Saan may nagpinit? Matimbang kami. Tangan, Bebe. Timbang ka na. Ako, Bebe. Namumlima na ko, Bebe. Namumlima na ko. Ako na nila namumlima na niya. Saan mo sa natanol to? Ikaw, mga award. Mga award. Saan man yung gamay ng lesbian? Ang damay nito, tapos nabiyan. Ginahan si Muhilak Dani. Saan makapagbakatawa, uy? Mukatawa na si Jag kanang kan. Tawagar ko na doon, just call me. Just call me Dalton. Yes, and I will smile at you. Kahinom ng pagkadana? Kahinom ng pagkadana ni Jabe? Dalton. Pinakamasok niya, Sarah. Isa na yan? Hala. Left and right paa ya? Left and right paa? Kaduaan ka rin. Kahilanat na, sir? Kahilanat? Pagkain lang mo para sa tamon. Ha? Timbangan. Sakay sa ano ka, timbang niyo ka. Nakakaka. Papels. Hala. Pila ka kilo kaning bataan ha? Sakay. Hindi na, dahil si Jaring na Ano, katawa-katawa. Giga na. 6.5. Ay, 6.5 na ka, ho? Jesus ginoo. Kung ano ka nang may lami ni nga walang higaanan. Hala. Magtimbang ka daw mag-heights. Ang height. Ha? Uy, height tayo po. Napahead na eh. Tara na, dahil si Balimbali. Sarata. Saan nga? Ganahan siya sa bati may mugunit ba? Check mo yan. Hani ba ning? Hani ba ning bataan eh? Taas pa dyan. Lahat yung wait. 59. PM. 1 feet ka pin! Gym na, yung gym na. Uy, korea. Na, si Mimira pag Si Mimira. Atro ka gawas ka. Yeah. Atro ka gawas. Kibaw ko. Muhilak man ka. Mas muhilak pa ng inahan. Lagad. Dal. Dalton. Tugsa la, tugsa.
Muhilak na siguro ni. Kaya ngunod naman eh. Ngunod naman. Iwik, di sakiton. Sakit. Hilak. Duha al kabalik karon. Bubar naman siguro pa. Uy, si Mimi kayo malangan na balik trabaho. Uy, Katugo naman gud ko ante, tita. ano palibat-libat eh. Awa mo palibat-libat. Hoy. Tujuon dyan mo no. Malibat makitag chicks. Dising tujuon, sagdilam na niya. Kadidi naman ni nawagagway. Mo didi karon nig humani mo swagit. Pwede sa ligon ugma or dira. Pawadan sa. Pwede ra gyapon. Artikelya ha. Si Manikan. Alam, sagra pa naman ikad. Bebe. Ako may majugan eh kay. Uy, sa kateng. Uy, bebe. Ginawa. Uja, sakit sa daghan. Na para pa isa. Panima oh. Abe ah. Ngagabi. Ito tutubi. 15 minutes. Wala ka dyan gabi. Kulata dyan mga ajubi. Nagdirambi para na sa imuhang panbi. Di pa dyan. Kalawasan. Tod pa ni 1 year. Yan o. Kada buwan si takulata bi. Kuadoy kay Luis Mimi doy. Mao na nun nagasajaw-sajaw. Nagkuhan ba? Buwan pa nakapin. Magduharong John 4. Sobra na. Saan kinahanglanan man ning imo? Imong kuan arong guilty. Antos sa sakit. Sakit pa basi kulion lang eh. Di sa magdidi. Kaya na may tambal kita to. Oh, magantos sa ta. Magantos ang bata. Looy sa bata. Karon tahon na po gotro. Sige kulatan si Ryan. Di pa man pwede magdidi. Uy, kaya na may tambal kita to sa baba. Magantos sa Bridgeman. 3.4. tabangan. Kaluoy sa bata, giaway sa nurse. Wala mo pwede kong hilak kong rin. Kaya pa kung saan pagpahilom ni mo. O di may makapahilom ni mo, jadi pa pwede. Sumakit din ni Ron. Ato lang, gugta na pigeon ra. Pigeon ra, di ka makakita sa kuan dagom. Nito po. Di ba masih kang tawanan ka? Kaya kanihilak man. Paraan kay minister, oy, ato ikiha na to. Ato mo reporta dito sa kuan. Ato ko ombudsman. Ato tas ombudsman diretso. Ikiha nila to siya. Isod man sa ini kay isod man sigbaho ang amada ni. Liwat man sa ini dagamahan. Salamat Sir Ryan. Lang bata nagsiarway, giaway ni Sir. Timan ito. Maghilak-hilak din isang gabi. Kada gabi, iwi ko ganay. Sigira, tagbilar-bilar. Anya naman, mag-ibi ang bata. Salamat sir. Salamat sir. Ano sa tang balik? 22. Di man kay di ba ko inundum. Thank you. Ikaw gunet? Ako. Ikaw ra? Ikaw unta kay grabing huwa dyan na, buya na ho. Dito sa tang pa din.
Di ana, nauli na gatang bibi Dalton. Looy, agbata giaway sa nurse man para matus imuhang kaaduhan. No, sleep na ikaw no. Katugo na kay gipadidi ng nanay. Luoy taong bata. Paluoy taon sa bata. Mag-sleep naman nagbata ron no kay sleepy na kaadyo milk drunk na oh. Pahuway na no kay gitusok magkaduha no kaluoy ba in taon. Sleep sala pahuway sa diha. Isus, smile pa man siyang nanay. Pahuway sa ha. Arong maulian ha. Kay dako ra maghilak ganina. Aliwaros ra magpalibot bini nag-welding. Cry, kasakitan. Sige, away sa nasuha. Magandang tatay. Yung palit pa magtambal ni mo, vitamins. Si Dalton, magwapohon. Si Dalton, magwapohon. Katugon man ikayo. Kadlawon na guys, ay si Dalton sige paghilak-hilak. Sakitan man ni si Jahang samad. Ang gibutang nga cold compress. Gapas ra niya ang gitus sa tubig nga bugnaw. Pero giadjuhan nagkumot. Tusod pa jug uwan sa gawas makagiaw. Paingin man nga na ako no ibagjol ging musul sa Pilipinas. Naman, nilantan. Oh, yayay ka. Ayaw palipat-lipat. Oh, init-init. Nilantan namang bebe. Ngat-ngat. Ngat-ngat ang kasukan na rin, ha? Ngat-ngat ka adyo. Kanina, dako na. Ngat-ngat. Sakit mo. Ngat-ngat mo. Ang sakit. Cold compress ni nanay. Yayay no, susdo, oy laman. Gilanta namang ulit tao. Lanta namang ulit tao. Sagdira kay mawara man na anak. Isog man ni, ay liwat man ni yung nanay isog. Yo, oy laman. Nalibang ka? Sige, libang naman diha. Uwi ka dyan ang bata oh. Ilanta namang bata. Ay, doon itong i-check dyan temperature doon. Yung kuan ba? Palihog ko. Aras ilok. Sorry. Tawag noon lang. Hindi mo mabatian ang sakit sa tiil. Ano yung matawa na yung sakit? Ha? Paha? Yes ha. Kawapasta tayo na human. Maslip ka. Ayo, tayo kayong suko na. Pila man? Ay, salamat sa Ginoo kay ning usos na bi. 37.1 na laman bi. Ganina kay taas man to 38 na.